Niabot na sa nauna na mo, kinanglag doon na tayo Christmas party para sa mga bata. Kay bago ka, ang Pasko para sa mga bata. Welcome to the universe of Rocky Santino. Ikaw na di ay... Yung sa mga lodi nata diri sa Sitio Cogon Alopis sa Labangon diri sa Cebu City, naadiri ka ng mga bata pa lang ina-celebrate nila ang Pasko kauban ang Navidad family, mga kabarangay, mga lodi nato diha. Gikan pa sa mga bata pa lang, mga gagamay pa lang hatud karon nga minyo na sila. So mo na ni ang 25 years nga nahitabo diri sa Sitio Cogon diri sa Alopis, Labangon, Cebu City, mga lodi. Kauban to karon si Nanay Marieta. Ay Nay, kumusta Nay? Hello, kumusta? Okay ra. Good evening and Merry Christmas. Mga pila na gani katuig gani nga tama ba kung ingon 25 katuig? Tinuod yun 25 years na. Usay tawag na ni nga para sa imo karon tuig dugay-dugay na gyud no. Silver Jubilee ni Namoron. So gitawag nimo nag silver. Oo. So apil baga ani sa una kani mga bata nga gasayo-sayaw karon? No, kami gud ang sponsor ani sa una. Sa una. So nag-apil pag sayaw ani sa una Nay. Wa oy, dako ano pagkon kami sponsor ani. Nga kami nagkon sa mga bata. Pila edad nimo atong panahon nga katong sugod ni nga nga selebrasyon? Mga 50 na, mga 50 years old ko ana. 50 years old. So Yes. pila may edad nimo karon Nay? Actually 75 years old ako. May Mura, bata pa kay sinanay mga lodi no, mura nag mga 16, di ba? ay pagbuot ay. So nay gani nga kisa may ginakahunaw na ani nga idea gyud. Akong anak o ako, amo dyan nigi ko ang yun. Gikan pa sa kuwan na nga, kinalan mag-grouping yun bitaw mga bata. Kami ra, mura kakuan na mo, niabot na sa nauna na mo, kinanglag doon na tayo Christmas party para sa mga bata. Kay bago ka, ang Pasko para sa mga bata. Ayun, Pasko para sa mga bata. So asa mga uban ani mga Ang minyo na, ang usa, andi, ang katong usa ka, kuwan na mo, tanda sa Vietnam. sa Vietnam. So dugay-dugay na gyud. Usay mensahe nimo sa mga bata karon, mga gagmay nga bata nag-apil-apil ning games karong Pasko. Kinanglan nga, sa maabot nga mga kadlaw, wa nami, ipadayon dyan din nila. Yeah. Sa mga nanay karon nga minyo na nag-apil aning games sukad pa sa una. Na, nananaw lang. Ano lang. Oh. Nag-apil ba ka ani game sa una nay? Sa una, kiat mga kaos nga tanan. Apil ko sayo-sayo o apil. Pamino nimo unsa imong ma-feel nga nakahatag mo kalipay sa mga bata karon nga karong Pasko nga inani ang inyong ginabuhat. Unsa Jud top nga kalipay na ako kay kini amo mo ganing ko kami maginagsugod ani jud so gikuha ko ni ka para umada magsila na sad. Hantod kano sa abuning kwan? Hantod kano sa abuning inani nga ka selebrasyon? 25 years so magkwenta ta pila ni unsa naman taros 25. Padayon gyapon ni hantod sa hantod. Hantod sa hantod. Unsay mensahe nimo sa imong mga anak karon, mga paryente nimo? Di padayon gyapon kay mo kini among kon mo kini among ko jud ana nga kinahanglan naagi tay happy kay mga bata para gid sa Pasko, di ba? Ayan. Sa imong mga anak, unsay mensahe nimo karong Pasko? Nalipay sila actually ako madre ni amon to karon kuan nalipay siya karon kay siya nga magpadami karon messenger nga to niya pa kay to sa Manila ron amo ipakita niya asa sa kong apo nga to sa kuan Vietnam ibaw sila kung siya nagbuhat to diri. Karon ay last na ko pangutana Nanay Marieta. Munis Nanay Marieta mga lodi. Mo ni pinaka-smiling, pinaka-gwapa nga sikat kini diri sa Sitio Cogon Alopis Street diri sa Labangon, Cebu City. Mo ni ilado kay diri mga barangay. Usay mensahe nimo sa Pasko? Kinahanglan natay peace of mind, kinahanglan kita tanan magampo para sa maabot nga watay naada tong kalinaw. Kalinaw sa tibok kalibutan ug magampo ta para sa ato nga kinahanglan doon na patay tas nga kinabuhi nga maabot.
Yung sa mga Lodi, naiuso sa mga bata nga ni-appeal sa unang panahon, 25 years na naitabo, mga appeal sila sa mga games sa unang panahon. Kasi pangalan nato kuya? Si Winfred. Wilfred, mga pili edad mo sa una nag-appeal nga games. Jess. 10 anyos pa ka. Usay ginasayaw nimo sa una? Karaan naman to. Katong mga sa Street Boys. Street boys, so hiling mo mga street boys sa una, mga boy band sa unang panahon na. Sa tutuig ka kuya? 95. 1995. So mga 10 anyos. Na, 10 anyos ka to. Jess. Mga So first time nimo pag-appeal na to, unsay imong gibati ato sa una? pareho sa aning ilaron. Nga lingaw sa kastanan. So kada tuig ba ni imo ba ning ginadumduman gini mo? Taga-tuig. Pero karon ako mga bata na. Yung mga bata. So karon di na ka balag mo-appeal. Din na, pero malingaw lang yapon ko. Usay mensahe nimo sa mga bata karon nga nagapang-appeal ani karon. May naot ko nga malipay sila, malipayon. Pareha na mo sa una. O Merry Christmas sa tanan. So, sa una diri lang bagyo na sa sa Sitio Cogon, Alope Street na itabo ning ingon ani kuya. Dire ra gyud. Diri na gina. So sa ang uban diri asa naman tong uban mga batch nimo sa una? Naragyan mo na kanang Paris, kabatso yun ako. So batch ka asa yung Paris pwede tawagan yung Paris? Naghungit sa akong bata. Mo to siya. Sige. So say mensahe nimo karong Pasko. Namatay ginatawag atong bagyong Pasko karon di ba na bagyong Ursula pero at least iguran nilabay si bagyong Ursula watay ingon nga nahitabo nga unsa pa na diha layo ra. Layo ra. Sa mensahe nimo karong Pasko sa mga tibok katawhan karon? Manginaot ko nga ilang Pasko nga magmalipayon o walay away mahitabo. Karon sa mga Navidad family, unsa imong mensahe nga sa ilang ginabuhat karon kada Pasko? Manginaot ko nga permanente gyapon ni siya hantod-hantod. Antod sa antod. Hantod sa Antod sa matiguang. hantod malolo na. Lolo na ko. O kung matiguang lang ka usay mong pamati, usay mong paminaw nimo anak kung makita nimo yung mga apong apil gyapon ning nanay. Paminaw ko ni bata na sa kubalik. Salamat. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding and a cup of good cheer. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here. Good tidings we bring to you and your king. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Siyempre kauban na to karon usa sa mga host panggiitan nga host di basta-basta makalilisan gyud mga lodi na. Kuya, usa pa nga to kuya? Paul Benedict Sesa. Si Paul Benedict. Paul, edad na to Paul? Banchete. 27, single on a sidecar? Single. Single, okay. Taken na. Taken na. So, minyo ka pero wa pa kay uyab. Padung na dito. Manguyab pag yun ka di ay. Di na nakuyab. Single. Single. Di na nakuyab. Usay mensahe nimo sa mga batanon karon nag-appeal ani nga Christmas party. So ang mensahe sa mga batanon nga
bisan ako sa una, kami nag-umpisa ni, kami nagsugod ni unta mapadayon nila og pag-apil dinhi kay makita nila ang ilang talento o kanang mas malayo pa sila sa disgrasya labi na sa pangapabuto. Labi na among main purpose na mo ngano nag-held me dinhi og party every year. So 25 years, so 2 anyos pagkaato gapil ani. Oo, 2 anyos. Bali akong ate 5 anyos. Ayan. So kami ay nagpasiugda din sa Kugon para naikalingawan ang mga batanon kay nakita na mo sa una nga puros na lang sila paboto. Puro sila pabitaw no, Paul kaning nga sa una unsay mong ginapilan, nagasayaw ka sa una. Oo, nagasaya ako sa una. Ako mga magpapang nag-organize. Hangtod karon nakadako na. Apil akong organize. Ako na MC. Sa una kay apil akong party part. Apil akong sayaw. Mga games. Karon ako na po ang ni hatag o usa sa sponsors. Ayun. So si Nanay Marieta tikunsa nimo. Ako lola. Hatod kanus man nga selebrasyon diri sa Sitio Cogon Christmas Party sa mga chikiting karon. Kuan hantod ko na siya hantod karon pero taga tuig makaselebrar gapon kami. So mga sumusunod nga mga tuig ako nang mo take over. Ingon si Nanay Marieta hantod sa hantod gyud daw dapat ipadayon gyud daw. O yun baka ana Paul. O yun ko kaya nakita na ko mga batan noon karon malipayon sila nagdako sila sa maayong nasa sa maayong dan kutob sa mga nangapil ini. Karon unsay mensahe nimo karong Pasko sa mga dili lang kay naa diri sa Sitio Cogon. So ako mensahe sa mga viewers una sa tanan dapat mapasalamaton mo sa unsay inyong nadawat na gikan sa Ginoo. So mao ra na og enjoy and have fun karong Christmas og holiday. Karong umaabot nga bagong tuig, kubangutan nun ka. Na magpabuto, di ba? Oo. Asa man yung pabuto, sa gawas o sa sulod? Ato sa gawas para safe. Sana safe. Di ka ganahan sa sulod. Ayaw na. Nakapabuto na ka sa sud? Wala pa pa. Wala ba? Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys. All for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, click, click, click. Down through the chimney with boots and tick. Usa sa mga bata nag-join sa games karong gabi una, karong pizza pichingko. Hello, usi pangalan mo? Ako pala si Maria Shelo Margaret Kasumpang. Maria Shell. So unsay nickname nimo? Shelo, Shelo. Shelo kanang pila edad mo Shelo? 11. 11 years old mga pila nagkakatuig nag-join aning Christmas party. Bago pa. Bago pa nga kanus aman karon lang. Di ka nang kuan, 3 years. 3 years naka-unsay grade nimo karon sa elementary? Grade 5. Grade 5. Nay uyab wala. Wa! Wow, okay. Naman si Nanay Manggod. No? So, crush na Wala. Wala. So, atong first time nimo pila edad nimo atong nag-join ka ni Christmas party? 8. 8 years old. Unsay imong feeling pag join nimo? Happy. Happy. Unsang klase nga happy? Katubang nga katubang ng mani nga happy? Unsang klase nga unsay imong na feeling ato? Kung nakulbaan ba ka? Okay, wala pa kayo close. Unsay ginaapilan nimo ato? Wala pa. Wala pa ko nakasawag sayo pa to kay first time pa nila ko diri. So karon nga tulo na ka katuig nga nag-join ani Christmas party. Unsay imong gibati? Unsay imong feelings karon? Nindot ka nang kuan. Nindot dahil sa feeling nga kanang daghan kag ma-close diri og kanang kuan. Hindi po sa feeling nga makikita sila sa atong mga talent. Unsay imong mensahe sa mga bata karon nga nag-join? Sa mga bata kay kanang ikuan lang nila kanang ila bituhon og apil ang Christmas party para ma-happy sila and i-enjoy nila ang unsa kanindot ang Christmas. Unsay mensahe nimo sa mga Navidad family? Kay labi na ka Nanay Marieta. Thank you sa pag-apil mo diri og pag kaano mo diri kana invite kay daghan jud kay bata nga nalipay diri. Untay padayon nila diri ang Christmas party para matud igdako na paghapon sila makuan diri. Salamat.
Kung maminyo na ka mo, apil, papilon pa pagyapon na mo anak, pag-abot sa panahon. Oh, papilon ako kay kabaw naman ko nga unsay ka-enjoy diri sa mga bata. Come, all ye faithful, joyful and triumphant. O come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. God of God, light of light, lo, he abhors not the virgin's womb. Very God begotten, not created. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Sing, choirs of angels, sing in exultation. Sing, all ye citizens of heaven above. Glory to God, glory in the highest. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Yea, Lord, we greet thee, born this happy morning. Jesus, to thee be glory given. Usa sa mga anak ni Nanay Marieta nga sa pagselebrar kini nga 25 ka tuig para sa mga batanon karon nga gina-celebrate gid nila kada Pasko. Ay ma'am, say pangan. Judy Cesar. Ma'am Judy Sisa, di ba? Muraga mga kwan pa kayo, mga millennials pa kayo. Sexy pagyapon kayo og tingog si Nanay Mama Jody. Unsay mensahe nimo karong Pasko, Mama Jody? Kuan lang nga tanan unta ba nga magkahiusa, makapop o happy lang. Karong tama ba 25 years? Yes, 25 years. Nga no, since 5 years old pa nga akong anak, ako na ning gi-organize kay para lang ang akong anak ba nabitay ma-feel ba nila ba nga Christmas is for children. So no na akong gi-kuan. Ganong nabuhat man yun nga idea kining pahalipay kining Christmas party para sa mga bata. Ganahan lagod ko nga among mahatag pod ba kung unsay unsay among nadawat pod i-share lang pod namo turo sa mga bata. Yun, so unsay mensahe mo sa mga bata karon na Mama Jody? At least man lang nga di sila makalimot ba nga karon nga Christmas Day is for Jesus bitaw nga birth sa Ginoo. Iya baling natawhan sa Ginoo ba. Mo nang ako mensahe sa ila nga dapat di gud nila kalimtan. So diri lang man ni tabo sa Sitio Cogon. Oh, si Tio Cogon lang Alopes. So sa kasagaran ang uban ni taga-asa man gyud na Nanay Jody. Taga diri ra man ning mga silingan na mo pero kung naay taga Martires nga ako pong gi-invite ni ari pod sila. Welcome ba sila? Welcome. Halimbawa taga Lapu-Lapu. Welcome ba? Welcome kayo. Taga Bohol. Basta lang nga kanang masud bisa diri sa bisang gamay lang namo nga ground bang. Nay taga Marawi mo apil diri. Wow ha, layo naman ato oy. Pero para sa imo, welcome ba? Welcome kayo. So sa tanan, pwede ba nimo i-welcome tanan mga bata nga sa sunod tuig nga inanay gapon? Kung kinsa to'y gusto siguro nga mo attend sa among Christmas party bisan tuod o ginagmay lang, willing pod mi nga mo join sa among Christmas party karong umaabot pod nga December 25, 2020.
Usa mensahe nimo karong Pasko sa mga batanon karon nga bagong tubo? Mahinaot lang ko nga magpabilin sa lang maayo, kanang way bisyo, mao ra gid akong gikuan nila nga ko lang gihapon mi magkayunay. Kay Nanay Marieta unsa imong mensahe? Sa akong mama, be healthy ma always. Kay kinahanglan pa kanamo. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kid. We wish you a Merry Christmas and a